kumanguha lutuon. Oh. Libre ra kay kagsudan diri rin. Di mo utang ko ganahan, na naramang ko. Jud ka mabili masudan. Lagi ang pagligo ko. Grabe guys, mga guys. Taas kaayo ang takway. Oh my god. Taas pa sa imong sipon. Kumuto. Hanap-hanap. Iba ang nahanap. Nagsuon ba mo? Unsa ka to tino mo anak to unsa lang mga wala naman na kina. Ay mga guys, meron na naman ako nakita. Oh my god. Oh, saan to? Saan to? Nangitag bitin. Tara. Unsa mo to? Dahil hindi gagolis. Ana na siya te. Ana din siya. May lagsiya. Pas-kutasan na yung ilong. Sigang ilong ni Cordapia. Kung tinuod na ba? Apa mga guys? Dami mga guys oh. Dami ko na yan kuha. Ano mga guys? Kita makan! Woo! Mabay mapuyawan ka niya ba? Mga guys! Magkad mga guys. Ano? Ako dyan mga guys. Saan ito mga guys? Mga guys. So, ang dami. Wala nang taglang. Kana magaling ibaligya dino mga takabaw asa na Takay baw di na. Wala kadagan. Nikuan. Terroristo. ayo lang aning kanal. Ay mga guys, puting dako ang mga guys. Oh. Saan tangin kill ani? Ara. Awang mga Kansi guys. kunin nyo ba? Wala ko ga-jacket. Naramang tour guide mga guys. Ha? Tour guide sa kuan. Kasagingan. Ay, kasagingan. Kalibunan. Tour guide sa Kalibunan. Pindot kay Allah, Alejandra. awa. Alejandra, kaliwat na mo ang Imagine. ito nagatiman sa buwa. Bakang kay ibakita imagine. Akong kuha. Kay. Mami kay unan mga guys. Nabi atong entrance no mo bayad. Imong itumban ambe. Nara. Mati oh sigadagko sa kanal ti. Ayaw ng kanal. Ayaw lang ng kanal. Imo man giputol re. Bitaw, naputol di ay. Ang uban ani ba ani na sa kanal. Oo. Kita ko tong lubot ani oy. Pero wala tag iya. Tagabi ako. Ah. Diyan ay dundumo ning ID. Ay bi. Basta ako din. Grabe, dami. Nagdagta ko. Ano oh? Una pa ipon. Una. Oh mga guys. Sobrang laki. Pag muha di tagtakway Jin, ari day ta manganhi. Say kay dito may manguha sa kuan god. Dito magmahay. Oo. Ikaw pura og pangita. What ka na? Napay butig. Wala nang nguha ka ngawat ka butig do. Na Iris. Dapat magay na ko sa kabutigan na dato dako kanin. Lagi ibot. Lagi ka amigas. Kikuan na. Nay bunod. Wala man. Ha? Tagay. Mantik mo dito sa Mantik ka. Wa may bunga Jin ay uy. Aso. Kuwag kahoy. Kahoy ba kahoy? Naay na nga ibot. Nadi ay. Kahoy ba kahoy?
Ay, ma. Good. Tira utot. Dugihan na din naman yung ano naman. Ibutang din na, baka makuha na po na siya. Napa lagi diri. Wala mo tika. Pabali ato ka. Asa? Mangga. Nakuha ta. Dugit. Nakagamay. Papo ng dahon. La. Nakagamay anak rin. Uy. Kasi nandiyan dyan. Ano to dapit? Ari ba? Uy, makaon ba ni oh? Rao. Mo nagtilingaw kan mo. Ka-cute gudi. Ano lo no uy. Ay, ay dalang na. Asam to? Ang iyang kuha mga guys. Kay daghan kaayo. Ris, guliti ris yaw isod. Grabe mga guys, patindagan ng mga guys. Murami og nag-harvest sa di na mo sa amo ang kuan, sa among hardin. Libre na ang among hapunan. Ay mga guys, ako mga guys. Oh. Hey mga guys. Ay mga guys. Oh, so nice. Pagkas kay mga guys, oh. Awa. Be, atong sukdon, be. Ay mga guys, taas kayo mga guys, oh. Hala. Hapit na sa kunti mga guys, taas kayo.